and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Of my love. Ay, Mika, dali dayon, pauli dayon. Naunsa ka, Karen? Da, gikutasan mo ka. Pauli dayon, Mika. Niay mong papa. Unsa? Una sa paglakaw. Ikaw ra ba dayon gipangita? Sige, Karen, malakaw na ko. Milan, pahipusan ng mga karton. Sige, Hazel, pagbantay ha. Ay, luoy kong Hazel da. Unsa man yung mga karton, Milan? Kuan, hinatag na ni Hazel? Hinatag ning Hazel? Uy, panghipusa dayon ni. Uy, kay tingali unyag mo karit og anhi ang iyang amahan. Ha? Kadiyot ha, Karen. Ako ni taguan ang mga hinatag ni Hazel. Din, kaman, ha? Diha lagod sa nakunghawan pa. Nalingaw og tinanaw sa mga butterflies. Ulagaw ka di ay? Lo, si Papa. Magmungha di ako din sa atong bahay. Tingalig, makahimamat kag mga pobreng ulitaw. Unya, mangulitaw ni mo. O kay gwapo, imong sugton. Pa, mag-graduate na ko sa senior high. And next school semester college na ko. Wa pa ko'y katungod nga manguyab. Adto ka manguyab sa Manila. What? Kung mahigugma ka magani, ako'y magbuot sa lalaki nga imong higugmaon og pagkaslan. No. Tingalig doon na ka na iuyab. Wa pa. Unya nganong nangugat man ka sa pagbalibad sa gusto na kong mahitabo sa imong kinabuhi. Kay gusto pa kong maeskwela pa. Gusto kong makaangkon og degree. Pero kung bahay na sa kasing-kasing ang iskutan, way laing mangilabot ini. Gawas lang nako. Kay ako mooy makig-uban sa lalaki nga ikauban ko sa tibuok kong kinabuhi. Hazel, pinangga ka na ko, anak. Kay ikaw ray bugtong gibilin sa mahal akong asawa, nga mao ang imong inahan. Kinahanglang tumanon ko nga akong gisaad niya, nga hatagan tagyog ka sa tanan mong kapritso, sa tanan mong kalipay. Kung pasagdan ko ikaw, nga makiglambigit sa mga pobreng lalaki, unsa may mahitabo nimo? Di sa di ay minimo tabangan. Shit! Pa. Kung mutabang ko, parihas ra nga. Gitabangan ko siya nga. Mahawas sa iyang kapobre. Hangtod ba ang iyang mga ginikanan o kaparyentihan maapil pa sa akong tabang? No. Mao ka na dili mahimo, Hazel. Dili. Nagkasabot ka? Ngano na nang piling man ka? May ulig kalit ang papa ni Hazel na. Kasi may nagpaibaw ninyo? Nagdagan nga may paingon nga ni Skaring. Kung sa may mahitabo ning gipanghatag ni Hazel, ha? Ipapahibos ni Karen ay kaya tingalig. Mukalit og ani si Senyor Emilio. Ay, kaluoy sa tao ni Hazel. Nay, tinuod yung ka nga maldito nga man ni Hazel? Nga mangulata siya sa mga sao? Mamsag ko may baw, anak na. Pero maayaw yun na maglikay ta. Mauna lang kini ang katapusan na tong pagdawat o ginabang gikan ni Hazel. Nganong nagtimi-timi ka mang mikaon, ha? Wa ko makagusto sa akong nadungog ganiha. Unsa? Tingalig tinuod ang nadungog na akong mga istorya sa taga-dinhi nga salbahis ka. Kinsa misulti ni mo niya, na? Basta, mga tao dinhi. Dinhi sa atong bayasin ra? Sa taga-dinhi, kud. Wagi ko mutuo nga doon na kay gikulata nga mga saok. Kay nasayop sa ilang trabaho. Gado na kay gipasipadaan nga mga kabus nga ni ang nag-alaga nato. Dili ko salbahis. Pero dili sabna ko palabyon kon nagasa sila sa balaod nga kung gipatuman nila. Pero dili sad ko makatugot nga pasakitan nimo ang ato mga saop.
ang mga tao nga nag-alagad nato. Hazel, batanon ka pa. Ugwa pa'y hanaw unsay na agian kong kalisod. Aron maangkon mo kining natagamtaman mong kapritso karon. Ako may sunda. Hala, si Milan man ang nagpaatbang din sa Bahay Asyenda. Nagunsa man ka na sa Diyos at Pang. Akong doolon, Bi. Niya para ba si Senyor Emilio? Karen, salamat kami gawas kaniya ng dakong bahay. Mauma na ang bahay nila ni Hazel. Naibabad ako. Nganon ni amang ka? Mutanaon ko sa itsura sa amahan ni Hazel. Unsa? Gusto kong makita niya. Aron, ako siyang masiguro kung salbahis pa gyud siyang pagkatao. Wa ka di mo tuon ako? Mayo mo ginang ako makita rin. To see is to believe, baya. Kung gusto kag yung makakita niya, ayaw din hi. Kaya tingalig pasangin lang kang tulisan. Ha? Dali. Ari diri kung gusto kag yung makakita niya. O kung na gani siya, ayaw siya tutuki ha. Dali na dayon. Tana. Unsa may dapita? Mauni ang tindahan sa among cooperative. Kanang asosasyon sa mga mag-uuma? Asosasyon sa mga manindahay dinhi og mga lagutmon, bugas, kanang lubi. Bisag unsa nga mapangortahan sa mga pobre. Mao ba? Ni ana ang gusto nimong makita. Ni si Senyor Emilio, ang amahan ni Hazel. Kumusta naman ang inyong negosyo din, he? Arang-arang taon si Senyor Emilio. Hansa? Okay, Nagago lang yun mo. Kung inyo pa lang, gipakumpra na ako inyong mga abot, dili ginunta mo maghago. Kwarta pa dayon. Sabi lang yun, panulo ko naman sa mga mamanitay ka pobre. Mga pobre yun mo. Pobre pang huna-huna. Sarili madugay, wa na mo'y tarukan ining inyong center. Akong paliton kining maong luna. Motoo ka na sa akong gisulti? Nganong ingon anak mga dato? Kusog kayo muda-hudaog sa mga pobre. Wa may kasukol ang mga pobre, God. Huwag di magkukumpurmi anak, Karin. Bantog naman kay pobre. Dili na lang yun makapagawas sa itong katarungan. Nakadungong bitaw kasi ang gisulti. Iyag yung gilisod-lisod ang kooperatiba nga dako kayo gikatabang sa mga pobre. Og aron mawa ang koop, iyang paliton ang maunglo na nga gihimong koop. Di ba sa gobyerno man ang maunglo na? Sa gobyerno bitaw. Pero kung makatumong ka gobyerno nga korap, alkansi gyud ang mga pobre. Sige, Karin. Daghan yung salamat sa paghatag mong kahayag. Paglikay lang yun, Milan. Nga, makasa ka ni Senyor Emilio. Isuga na yung Senyor Emilio na eh. Kinsa? Si Senyor Emilio, good. Ang amahan ni Hazel. Nakakita ka niya, dong? Oo. Kiyon sa man mo pag-ilak itong tawana? Nagpaatbang mo ko sa Bayasinda. Unsa? Lagi na eh. May gani kay nakitaan kong Karin. Mo tong midali siya duol ako. Iya kong gipalayo sa mong dapit. Pero may atom sa kadito. Akong gisiguro kung tinuod ba gyud ang gisulti nila nga salbahe sugod si Senyor Emilio. Ay, tinuod gyud na yun eh. Nga salbahe siya. Uy, kung mauna nak, kinahanglan nga imo ng likayan si Hazel. Maliwat ka si Hazel sa iyang amahan eh. Murdi mo tingali. Buutan lagi si Hazel, kay suod man mong higala. Pero salain ka nga dili niya higala. Parehasad ka ang iyang pagtagad nimo. Ambot lang sa gaan eh. Na, sa may imong huna-huna, iuli na lang nato ang tanang hinatag ni Hazel. Ayun eh, uy. Tingalig, Tingalig unsa? hubagan taglubot. Ay, pulos na dyan kabino ang diha. Ay,
Be, tugani ko tinuod, be. Kanang tinuod gyud Milan, ha? Unsa man, nakagusto ka ni Hazel? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!